Pag-ampo para sa akong bukasyon. Ginoo, nahibalo ako nga duna kay plano para kanako, ug gusto nako nga mosunod kanimo. Tabangi ako nga makadungog sa imong tingog, bisan sa kasaba sa kalibutan. Kuhaa ang akong kabalaka ug ang akong kahadlok nga basin masayop sa akong mga desisyon. Hatagi ako og kaisog nga mo-ingon og oo sa dalan nga imong giandam para kanako. Tudloy ako unsaon paggamit sa akong mga talento aron makatabang sa uban ug makadayeg kanimo. Musalig ako nga maayo ang imong plano para kanako. Palihog giyahi ang akong mataglakang karong adlaw. Amen.